Bibisita kagana din sa Sugbo ang bagong Chief Justice sa Korte Suprema. Kinaron ilusad ang programa nga maghimog syudad sa Sugbo nga usa ka Justice Zone. Si Nico Serino sa report. Espesyal nga bisita sa launching sa Justice Zone si Chief Justice Teresita Leonardo de Castro. Gihimo ang kalihukan sa Hall of Justice Building sa Reclamation Area. Lakip sa mitambong si Justice Secretary Menardo Guevara. Ikaduha ang syudad sa Sugbo human sa Quezon City nga gihimong Justice Zone. Ubos niini hugtan ang koordinasyon sa tulo ka mga ahensya, DILG alang sa Law Enforcement, Department of Justice sa Prosecution Service ug Korte Suprema sa Hudikatura. The cooperation and coordination among the justice sector institutions could best be achieved by providing the appropriate structure that is made possible today by the willingness of the local government of Cebu City. Gibuksan usab ang usa ka exhibit sa ground floor sa Quimonda Building. Gipasabot niini ang mga programa sa Justice Zone ug kun unsa ang benepisyo nga makuha sa implementasyon niini. Closer collaboration among three pillars of the justice sector. Malaumon ang DOJ mapaspasan ang resolusyon sa mga kaso nga nag-ung-ung karon pinaagi niini. Maring indirect effect yun Indirect effect yung jail decongestion because with the closer cooperation of the three sectors, the idea is to promote speedy dispensation of justice. Nagpasalamat sab ang Chief Justice sa syudad sa Sugbo sa pagdonar og yuta alang sa katukuran sa Judiciary Complex didto sa SRP. Nico Sereno, Balitang Bisdak.